Mga kapuso, karong buntaga atong tagaan og tagad ang Child Within Us. Bitaw kay ang atong makauban manggod karon kay usa ka toy collector nga nawili gayod sa pagkolekta sa mga dulaan nga may kalabutan sa mga iladong robot sa telebisyon. Pila na ka ang iyahang nakolekta? Kana ang atong sayron kauban si Sir John Daniel Ching nga taga Manolo Fortich, Bukidnon. Sir John, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta? May buntag sa tanan, okay ra. Bisan sa atong ka-experience nga pandemic karon, okay ra gyud ang tanan. Sir, please tell us kung paunsa ka ba nagsugod nga mawili aning mga robot characters o paunsa ka nagsugod sa pagkolekta sa mga action figures nila? Sa una nga pangutana, nagsugod gyud kog kawili sa kaning mga robot characters, specifically kaning ginatawag nato nga mga Gundam, tungod kay sa bata pa lang ko, sa una, naamay salida nga gaipagawa sa unang GMA good. Dito na gyud ko nagsugod pagka-college around 2006. Sir, sa imong tan-aw, dako ba ang impluwensya sa imong pagkabata ug kung ngano ka nagkolekta og mga action figures karon? Dako gyud, tungod kay katusad nga mga akong mga na-experience sa bata pa ko, kay malipayon manggud ko tanan ang mga memories nga nakakabit bitaw ato nga mga experiences. So every time nga kanang magpalit kog mga bag-o nga mga model kits, na atong nostalgic na mga naang nostalgic na feeling ba nga kanang ako bitaw ma-feel mabati. Sa karon, sir, pila na ba ang imuhang mga koleksyon ug unsa-unsa sab ni sila, sir? Okay, so sa pagkakaroon na ako'y 41 ka master grade nga mga Gundams, 12 ana wala pa nako na build, and then na ako'y existing nga 7 ka mga high grade, so more or so mo abot sila og mga 48, and kani sila Gundam gyud ni sila kasagara no sa lain-lain nga mga series, but primarily katug yung mga Gundam series nga gaipakita sa una sa GMA, labi na gyud ang Gundam G o Gundam X, and then sa uban na dayon nga mga series ang kaning uban nako nga mga existing nga mga model kits. Sir, sa maong koleksyon, asa ba ang maingon nimo nga paborito nimo nga robot character o nganong kani pod imong napili? Mubalik gyud ko sa katong sa una naman to ginatawag nga God Gundam. So mao na siya akong pinaka-paborito sad karon. Gikan pod na siya sa series nga Gundam G. So ang existing nako nga model kit kay katong high resolution model. Sa mahinumduman pod nako tong panahon nga kanang bata pa mi, kung kato na siya nga Gundam ang magpakita, murag manimbarok na gid among balibo, i-cheer pagali namo siya kung ting-away na kay kanang mura mo gud siya Dragon Ball na pod nga series ba, dili lang gid bitaw katong normal nga kanang pusil-pusil lang nga Gundam. Sir, paunsa sab nimo ginakuha kini nga mga dulaan, sir? Ginapalit ba gayud nimo o aduna sab mga hinatag sa imuha? Generally, ginapalit yun nako ni siya. Kung hinatag, medyo wala. Tungod kay dili man gud ni siya kanang barato nga mga model kits. Medyo naagid siya kamahalan. Kanang munang usahay kay mangutana ang mga tao sa ako ang mahal kaayo. Ikaw pa yung mag-build, ikaw pa yung magpintal. Yaka to. Sa mga online shops o mga online sellers, nako gakakuha. Sir, sa imuhang bana-bana, pila na ang imuhang nagasto sa pagkolekta ug maingon ba nimo nga worth it kini? Pila na akong nagasto. Hi guys, ako magpapa. Basi nila kung kasabano, kung madunggan ni nila karon. Murag mukabat yun siguro o maghatag lang kong range. Sir ha, mga conservative lang siguro nga range. Mga more or so, mga 40 to 50,000 na siguro ako ang nagasto kay namang uban nga mga model kits nga for example, mga high resolution model kits nga kanang ilang presyo, more than 7,000 yun. Pero wala pa sa ko nakapalit og model kit nga nilahos og 10K, but given the number sa mga kits nga naanak ko, murag 40 to 50,000. And then kung worth it ba? Worth it, although dili na siya makita sa uban no tungod kay ang ilang perception kay unsa ra man gud na oy plastic karon na siya. Sa ako amang good pod nga end kay kanang dili lang siya kanang connected siya sa ako ang childhood, but tungod kay gahatag pud siya sa ako ang kanang satisfaction bitaw nga kanang imong makuha, kung especially kung ang isa ka model kit nga imong makuha
gikan sa paborito kaayo nimo nga series. Lasi sir, unsay mo ang mensahe o tambag sa mga susama sab nimo nga buot sab mangolekta og mga action figures? Kuan lang kanang tigom, and then kanang kung unsa lang ang atoang kanang ma-afford nga dili pud nga kanang ma-compromise ang atoang kuano kaning atong kaon. Kung makakuha na galig kits, hinay-hinay lang gyud ta no, dili nato dali-dalion kay sometimes wag masayop may mabali nga part kaginawa gikaglawon kay mahal ra ba kayo sa tanan niya naputol. Daghang kayong salamat Sir John sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping pirmi sir. Daghan kong salamat sa paghatag sa opportunity. Kini ang At Home with GMA Regional TV.